Hi mga ka-YouTube. Namin na nako diri sa venue sa El Nicio event please sa atong 31 anniversary sa Jesus for All. Mao ni siya. Nindot kay sanan ang venue. Ay gamay pa man tao pag-abot na. Ate kabalo ka, ate. Ate. Nindot kay sanan. May swimming pool. Ini kayak swimming pool. Nasa El Nicio nih. Event place. El Nicio. Event place. Ingat kayo. Hindi siya magpasin, pero kaya kami kinukanta. Hindi na pwede. Oo, ay, lagi na. Oo, kanakanan. Hi vlog, welcome to my guys. Hi guys, welcome to guys. Chat down pa pan. Ano mo kuya Jandil Jimmy? Nadalak. Kami Kami mga taga kabatanon. Roll. Victorious Band. Mo ni. Jandil? Suroy? Renoy. Ro. Ha? Oh, nindot yung tanong mo. Wow! Nindot kayo murag plastic. Pero dili ni siya plastic. Tinuod gyud ni siya matan. Mga taga Medellin. Mga batanon sa Medellin. Si Camille Ray wala. Gamay pang tao. Asan? Ay, anak din. Asura. Aida Salapsab o ang asawa ni Pastor Paul Pamor. Amo kayo nga gwapa kay mo. Gwapa kayo, vicious ay. Para na kanya. Itapad mo dito to lang. Eh. Bali nito, kaya dili na ko
Ingat kayo. Kuan man nila. Ha? Oh, dinil. Ano ni Sodris? Wala pang biya. Ingat kayo. Rest. Oh.